Mapahimuslan na sa daghang residente sa Purok 3, Sitio Surayan, Paquibato District, Davao City, ang bagong tukod ng multipurpose basketball court, solar crop dryer ug solar street lights kay atul sa Independence Day kagahapon Hunyo 12. Giturnover na kini sa Revitalized-Pulis sa Barangay kon R-PSB sa Davao City Police Office. Ang turnover ceremony gipangunahan ni Police Captain Roel Jonela, ang team leader sa R-PSB Paquibato District. Gitambungan sab kini sa mga opisyal, team leader sa 56 IB Marugaan Patrol Base o mga miyembro sa Barangay Council. Misalmot sab sa gihimo aktibidad ang naa sa 70 ka mga miyembro sa tribong Atamanubo sa Sitio Surayan nga apil sa makabenepisyo sa mga proyekto sa R-PSB. Nahingpit ang mga programa ug proyekto sa R-PSB tungod sa tabang sa mga partners niini. Tinguhan niini nga mapalambo ang local infrastructure, mapromote ang sustainable development ug papalambo sa kalidad sa kinabuhi ilabi na sa hilit ug lagyong komunidad. Ang nisgutang aktibidad nasubay sa EO 70 NTF LCAC.